Ala, di nagpatalawan amanang. Aray, di ni manang ni manang. Takas manan ni. Di ni manang kita. Di ni manang. Bisa. Bukis di ba bang mapanang-manang? Nice. Talong nga nga madyak nakadigusan na eh. Nakadangdang ro ako. Kana discount sampay lang. Bukis di sa ba manang, mangisungsung ka. Ano naman din kayat? Kaya mo nga siya kung patalaw kanya. Ang kana. Sige nga rod ta, discard ka. Ang tanga ro din na. Nga pala tatadar mo ta. Sige nga rod. Nako, awan ni manang ito. Pakagdigdigos. Naku, nagsinarak na. Naspak di manong ko talaga. Halili na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Dito manang. Bukis di sa pamawamat. Pagluloko anak sa mga talagang mitreng. Ni, ala. Kasla, adda. Tumapok di man ka manang. Pinayin na. Di ni. Bukis di sa baamon. Sigurado ka? Naku, patay. Sigurado ka? Awamat! Wen manang, ni kitam ni. Kasla dati lumagtoy tani. At dati naragrag ni. Nagkadubulong timang ka. Bukis di sa ba na nga taon. Bado ni Manong Mato ya. Oh no! Pagpit ka doon, ka doon ha? Siya tiloklok ko niya. Oh no! Madi manang, madi ka naluklokwan. Baka nagdulin ito yung manggaso ng tatay manang. So nga madi ta nakita. Basta si kayo talaga nga duwang agkabs ka, kakadwanda ka. Ay, madimot amanang. Mamuwak lang nga paglulokwan da. Duwa kayo ni Manong mga patalawak ni Balay. Opay pati siyak manang, idamay mo. Panimanang lang matadabasol na. Amok nga pagtaktak pa, mok nga pagtaktak pa, mok nga pagtaktak pa, misuna. Takap sa misuna eh. Ano nga ta, patalawang ka malang ito yun. Ala, madi nagpatalawan amanang. Aray, di ni manang ni manang. Takas manan ni. Di ni manang kita. Di ni manang. Bisa. Bukis di sa bang mapanang-manang. Nice. Sa bang mapanang-manang. Ako, nastakot. Makamantay. Ni ala ni. Bukis di sa bang. Bukis di sa bang. Bukis di sa bang. Makatag subli ka di. Makatag subli ka di. Makatag subli ka di tay. Tay sa kamat talaga kakamkambiya misuna. Madimot sa kamkampiyak ni manong manang. Kasano ngay no matuluyam. Di nabiyuda kan. Apay, pag kunam tuluyak, pag nakumaklangbat. Sige manang. Siyak balakin ni manongon. Pagbagbagak suna. Siyak topay nga asawa na, di na nga dingdinggan. Sigan tulaki, di nga kabsaanan. Malay mo, dumugso na kinyak manang. Kung lakit di tiwalam kinyakon niya. Ay, awan talaga tiwala kinya yung agkabsat. Pagtultulungan tak. Agawid mo't ng damdam aje manang. Ang kakitilot na ipatan manang. No, sika nga taka na pa nagluton. Total ka, bubrakom. Agwalwalay sak manang. Dagiti nga rin tituloy mo, Jay, walawali sa Jayan. Sige nga rin manang. Ditakan manang. Biga lang nga, puro mangirumang dagiti. Bala, awal laki din asayat nga, ramidun tan. Hey, apo.
Hindi kayo nakaunag. Ako, nag-jipay laan. Nariyusip. Kaya pumanaw mag. Pasubo na talaga ni Manong ko. Pati siyang patalawan ba? Maramraman pa ititaw ti kalukwan. Partakan dita, tutulungan na kagluto jay. Men Manang. Ayun. Lang sa wakas. Sti sa ba? Kasi siya natagbat ti Manong ko dyan ah. Barang mo. Hoy, pwede ta ka Manong. Ha? Ano nakukuha ni Manong Mau? Ajay, pina-high blood mo manon. Hindi ka makawit to'y balayon. Ito pala katungtungan ni Manong Mau. Talong alto nga man siya nakadigusan na eh. Nakadangdang ro ako. Kana, discount siyang lang. Kisti sa ba Manong, mangisungsung ka. Ano naman din kaya't? Kaya mo nga siya kung patalaw ka niya. Ka na. Sige nga Rod ta, discard ka. Ang tangaro din na. Nga pala tatadar mo ta. Sige nga Rod. Nako, kawan ni Manang ito eh. Pakagdigdigos. Naku, nagsianarak na. Naspak ni Manong ko talaga.